Guys, good morning. Muna itong update ko na sa condition sa dalan. So, dito kami sa Sinabisi sa Samonte. Dahil gawas na sa Lao. So, lantawan ninyo ang sitwasyon sa dalan. Karon, mapanahan. Guys, walang pani kayo na kuan nasugdan, pero padulong na dinhi ang paghawan sa dalan, pag-prepare para sa concreting sa katong portion sa Kawilan, padulong dinhi sa Samonte. Kay kasamtangan nga na ay mga backhoe daog tanan. Ay, oh, dito lang. Na preparation na ni sa pagutang sa surface din sa dalan nato sa kaning area ha sa dalan sa kini sa barangay sa Samonte. Gani sa kapitan Tatay Bandoy. Trabaho sa dalan dire guys. Ano yung itsura ipalapdan ang dalan sa Samonte sa pagkakaroon. May bako o gitumba ang mga kahoy. Diri na ang boundary sa barangay Samonte o barangay Kawilan. So gani manila ang Imbornal, gibutangan tong Imbornal katong morning area ha diri ang
madaot sa unag yun basta kusog na ang ulan. So nanadiri ang portion nga lapad-lapad sa pagkakaroon. So yung Dapita diri may subbase yung grabahan na kinikan. So lapad-lapad na barangay Kawilan na kini. Naabot sa lang ibutang box culvert during Dapita. Kaning diring area guys, pinunduan nyo sikwit ni karon gibangagan. Ipahakan ng kilid diri daplin sa may buntod, so medyo lapad yun kayo dala na to barangay ro sa patulog na sa magikan sa Kawilan. Sa una buntod ni pero karon mao na ni ang itsura update. Trabaho ang dalan Inay go go